Hamuda bibi, hamuda bibi, hamon. Hamuda bibi, hamon. Lipayag yun na ako karong adlaw, oy. Kaya nga na, wala may klase. Tapos, naana mo gigihimo nga barko-barko. Kini, gwapo kayo. Usog kayo ni mo lutaw ba? Kay mineral man. Magbarko-barko na pag ko karon sa sapa. Pero, maniid ko karon. Magbantay-bantay ko. Basig na nga na putong bata. Kay gikuha ba yato ni agi ako ang barko-barko. Speedboat ba yan yun ang tato? Usog kaayo mo lutaw. Sayang lagi kaayo. Pero okay ra. Kay naa naman po ko'y bago nga barko-barko. Kini, barko made by minerals. Kusog kay ni mo lutaw ba? Mao nang bisag unsa akong ikarga, madaog niya. Balik na ko dito sa sapa. Katong dagat ka sa baba. Hamuda bibi, hamuda bibi. Hamad, hamuda bibi, hamad, hamuda bibi, hamad. Wow! Naan ako sa sapa nga dagat, bay. Excited na jud kay ko magpaluto-lutoan niya akong barko-barko, bay. Tastingan daw, be. Ang gagiday mo lutoy. Bat! Kusuga mo lutaw sa akong barko-barko, ay! Ngeng! Bat! Ngeng! Hawdag, yun na ako muhimog barko-barko, ay! Kadugayan siguro ba? Musikat na ko! Musikat ka tigimog barko ba? Ngeng! Ngeng! Lig-ulang yun ani pagkahimo na ko nga barko, ay! Kaya itong ni Agi, lain man to! Kay mo bulintong-bulintong man! Dili man mo lutaw dayon sa tubig! Dili akong bago nga barko-barko ron! Bisag kung saon, dili yan malumot! Oh! Oh! Grabe yan kaligon, bay! Made by myself! Magpabira-bira kaya kuhan niya akong barko-barko, no? Makadaog siguro ni sa ako, aba! Bidaw! Tistingan daw! Ngeng! Sige, bira ako! Ngeng! Ngeng! Una giday sa akong barko-barko, ay! Unsa may ipangalan na ako, ani, ha? Ay, tama! Giant boat! Nakauna-una dayon ko, bay! Bright na, gitna ako, ay! Genius, bay! Naana po din bata diri o. Wala gid na tagam. Naana pa si bakong barko-barko bay. Dali ar gid anak niya makahimo oy. Bisig kuha na nako to niya agi bay. Kinsa jud kahit gihimo anak niya no? Hawda jud anak niya oy. Pilde kog babae bay. Kusuga jud bulutaw sa iyang barko-barko oy. Guyuron gud siya bay. Mas gwapo siguro na ba kaysa atong una na akong gikuha. Ay, kana na pud akong kuhaon. Iparking-parking sa day na ako niya akong barko-barko, bay. Kay maligo-ligo sa akong karon. Kay nindot siguro rin nag-swimming-swimming aning sa paba kay init kayo. Parking na ako ni Be. Diri asa ka, giant barko na ako, ha? Kay maligo-ligo sa imuhang driver. Imong pilot ba? Swimming sa ako, ha? Swimming. Hamuda bibi, hamuda bibi, hamad. Hamuda bibi, hamad. Hamuda bibi, hamad. Uy, gibili na pud niya yung barko. Wala gid siya natagamatong ni Agi ba? Ipaanod ko ni be. Hamuda bibi, hoy! Ikaw naman! Wala jud ka natagam ba? Nibalik ng pagkadiriya. Hoy! Buhira ko na akong giant be! Imuha na po ng kwaon ba? Kani? Dili na ako ni Kwaon. Ako anong ipanod.